Gipa-imbestigahan na sa Davao City Council ang usa ka Facebook page nga nagpost og Malaw-ay labot sa Davao City atol sa Kadayawan Festival. Sa regular session sa 20th Davao City Council, ginuso ni Councilor Dr. Tricia Ann Jasmine Villafuerte, ang chairman sa Committee on Women, ang resolusyon nga mapanubag ang anaalikod sa Facebook page nga Tambalayan Vlogs nga nagpost og usa ka lalaki nga adunay gikargang babaye nga naka-skin tone stockings ug adunay caption nga Open Kadayawan promo sale sa Central Bank, Ilustre, Claveria ug San Pedro Street, Davao City, buy one take one ug adunay hashtag Kadayawan 2022. Matod ni Villafuerte nga ang maong post pagdaot sa dignidad sa kababayen-an sa Davao ug paglapas sa Women's Code of Davao City. A resolution urging the cooperation of Committee on Information Technology to investigate the Facebook post by the Tambalayan Vlogs last August 16 as the derogates the women of Davao City and dirties the celebration of the 37 Kadayawan Festival. Nakig-koordinar na karon ang City Government of Davao sa National Bureau of Investigation kung NBI ug sa PNP Anti-Cybercrime Unit alang sa himuong aksyon. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.